Hi guys, wasang adlaw rin tanan. Ako may kuan daring limwil, badi-badi ron. Kaya di hagid ang pagumangkon, hindi upa, natigdit tapod. Na, basig makaburos unsa to. May lab. Basig makaburos unsa to imong pagumangkon. Ha? Ako ay manok di. Kaya mo ko kamaog tad-tad. Ano nagpuwa-puwa mo ko pag sige na. Ikaw, igabuwa. Ha? Ako, igabuwa. Ikaw na nalagit. Oo, karon na kay. Kawasin di swerte ang takarong hapuna. Dali nagkahurot ng atang manok para makalaag pa ta. Laag ra man gadi ginahuna. Kasi nabot aming limuil. Nga. Maglaglaag ko numi. Kaya ko may bata ang gipatutoy. Bate betawag din na pagka mo tunong. Ang white kay padjak murag na nabako. Imo may lato na ko. Imo lagi kay padjak man. Karo mga tato daghan ni mga litron. Awang buwan na pura ning sukli. Pero kuhan, asile mo kay mapuno pa ito kalkyo. Pa ito kalkyo. Kadi ka matematisyan. Matematisyan di ay di man. Unsa na rin mo pa 5 ka buok. Unsa ang kwarta 2,000 para sukli na Sa 5. 450, sukli 450. Terus, ako. Madyo man sa nang naikalkyo po kay kasaya mo gud nga atang utok pod nga. Kuha po sa kay mabitik-bitik. Madyo nga naikalkyo orang masigurado. Na. Minus og halendron kaya nag-resist dari sa Pilipinas. Mahal pa gasolina. Mahal ang gasolina. Maunang nag-resist Pilipinas. Angin sa gira lagi, gira-gira pa lagi. Ato sa lam na luto Tama nga to, sa tata. Ha? Mag-ibet sa tata. Tara. Kinig balik dari doan. Dito sunan wa na nangasunog na tanan. Ipahatag nila mas iring. Ha? Magdahigat sa ta. Ha? Magdahigat sa tata. Ngalap. Tara. Kanang gawas, di na nang tanah patindahan. Kaning ari magtagay ta ning kuan, giabangan ni Limuel. Ingon nga di naligon no patindahas gawas, di batangan og kuan. Bawal na magtinda. Kada adlaw na ay mamadleng taga barangay. Dalo yung pod. Uwa na yung mamadleng nga taga barangay. Mubalik na pa og tinda. Kay siyempre nangita ba pag porta ng ibang mga tao. Ang ibang customer sa Calamares, mo oray po sila sumanod. Silimul may sugo sa tag-ida daring among giabangan. Ingon nga, di ko no patindahan sa gawas kay kaya gida ko ng pesto sa ibabaw, di na ko no makitaan sa mga tao nga moabang. Diyan si Limuel, di isa sa mo badleng sa nagtindas gawas kamay kagbuta pod. Kapareharang nanginabuhi. Mao to ag tag-isan lang man ning ari-ari. Kasi nagbutang da nagkuan, bawal magtinda sa labas. Dagi butang adog ka nang murag harang nga na. Pero ay nagabanta sa junad, gapoy magtinda na mga pandesal nga na daras gawas sa pesto. Unsa og mual sa utso na muli na sila kay naa may taga barangay magsurbi. Nga na, dana pinagtinda dari nga na. Kasab-an na pod. Dahil uol mga Windows man. Kuan lagi. Di, ngayon, di, ngayon mo to. O, barangay. Kamot ako.
Pero kung imong pang-ingnon, ikaw na pa'y kontrahon. Adyo na naman ina. Pero luwi ba po ng kalamaris? Ada nga pa man nagibuhi ng mga anak. At buso, Insa man. na si schedule, duwa. Uban ko ha. Muta na ko sa imong dinuwaan, basketball. Lahir ba ko muta na basketball kay na mapildi da ka. Kabasig darar ka siplat na ho. Di ka muta na bula. Ugasara. Basig unsa diin ka makaliho kay darar ka magtanaw-tanaw na ho. Singit ra. Ha? Dahil na ito sapatos gamitin. Asan sige pa ito sapatos, sakto ra na, dala mo gusbat na. Lain isa ra. Gamit itong mga tulo, puli-puli. Pratsuyan, pratsuyan. Turo ka sapatos, pagkat-kat na punas ilaga. Chuyan, pati chuy na di ka karon. Gusto ko na di magpatsuy-chuy. Suko-suko mga ni kagahang papalit ng sapatos. Na, tingali di kay giya nga dyan. Kaya magpatsuy-chuy naman. Uy. Saan? Nada ba kay giya nga dyan? Boy. Nganong iya magagangay para chuyans? Para asa man ang chuyans di ay? Para nas mga chicks na? Kamao na pud, kamao. Palit kung sila tulo ka sapatos. Para chuyans. Karong ingnan og kuan. Daga sapatos. Parang jud ka kuan. Mamre ka ra sapatos ha. Original magapo na kay nay. Ano yung gusto? Puma na pod. Katong kuan, Cloud Monster. Under Armour. Nagpuot-puot na. Gipadaan ta na namang basurero gani ha. Ay, gamay pa. Sinana pa rin nagpadaghanon. Sa kalitson, manok, kanang tambok. Ano, tambok? Tambok mo itong isa. Sinawon na ng manok ka. Magmukbang ko sa kalitson manok. Malab. Parang asa ang mukbang. Ha? Kurinta. 40. Ramadan, tapos na? Ha? Tapos mo Ramadan? Wala pa. Itutumal pag ano eh. Pag walang Muslim. Eh. Ramadan? Marami Muslim bibili. Kasi ang mga soko nilimwel ay puro Muslim. Dura, maka. Sa 20. Kais yan, marami no? Pag ganito ako sa ano, pwede na. Pag ganito. Muslim din na sir. Mao di ay matumalag tinda ni Limwil. Kaya nagramadan naman di ay anza. Kasagaran ng mga mamalik dari kaya daghan man mga Muslim. Mao nang di kadyo ingog kasagagalin. Anza mahamara mo kuno ramadan ni nagkapit sa 20. Kau ramadan de tag sara sila mukaon. Ha? Yan, kay malaki. Napaisa ka rako na bilin. Ano ba rako na? Kuha na di ay. Medyo maliit-liit na. Diba? Nahalina na. Nagpuha mo gutang duha. Parang sorte yung tinanang kuwang si Nina. Oh, tangat. Ha? Tangat. Tangad. Meron na. Meluto na. Pila ka buhok tangad? Ang kuwaon. Huy. Upat ka. Maliit lang. Ang pulutan. Upat mo ah. Upat ka tangad. Mabugnawa makaatso. Asa man na butang? Maliit-liit. Yan, marami mapulutan. Ang sapay yung sugulain. Pila may sukli. Sakto na. 20.
20 pesos. Nabisi na sa limot sumabong. Salamat. Ilang na, may lab na sa manok. Oh. Nilagyan mo kanibawag panokli lagi. O hay lagi kong kalkyo lagi. Para masigurado. Asa inaog kaya ako magnaog. Kani? Inaog ne? Di para maagang kamot maanad. Magsara sa benga na. Ay, naog dumoy, naog. Huwag ka malagay mo rin magaranggaan ah. Hindi ko rin manganaan. Ako kaya rin nisira man. May bata, arka cute na. Mura magmagalis kag ikaw rin isa. Ha? Para sa maris makoy mo balik? Ugma pa ko na? Away na pagka-ugma. O magtimpla man di ka ugma. Kaya magkatimpla ron. Ikapila na tanan. Torta, royal. Ilan tanda ka? Huwag mo kahilanti. Sige ba, tira siguro kag kuan, kahidlaw. Gidlaw tingali ka. Bubalito. Huwag sila dahil banana cake. Katong ang paborito ba? Gamay, lagi ng asaw. Mahal yung makana. Dako mo gudri kani. Ilang pa? Kani gamay. Ora na ilang ka ba? Gamay. Pila na? Asa ka kilo? Pas limon sa atbang na pait og pan. Na kayong palit ron, di na makakubaw tagtad. Hala. Papalit 500. Hala. 500 eh. 1, 300 na. 2. Di. 300 na. Wala, papalit lang ako. Papalit siya. Paglag yung asawa mo yan. 15 pesos dong. Malab. Isang buo parang dako. Unsay timail hag naluto na? Daan. Kani naluto na ni. Daan na yung sabaw. Puti na yung sabaw. Pasali ba na? Yung sabaw. Eh, Sabaw na, puti. halabak ko. Eh, kadaog. Sabod. Isa naman. Hala! Ah, Pabila-pilir man lagi. Bugat si Saog kanang nai. Hilaw pa. Bugat. O maluto na, di na yung agarang bugata. Igo-igo na laman. Hindi ko na maglutsud ko. Hindi ko magsilbingan yung trabaho adi ay. Buksan mo, papasukin ako. timpla di ko raw doon bag. Laklak para sa'yo. Hindi. Timpla ko doon bag. Gabi ina! Kapoy! Ako ganun kayo matog. Ano lagi nga walang timpla gani ha? Lama gana, paningat ba? Hindi.
Na, mag-uisay nga panington ka? Ay, tambok. Sabi. Di lagi mo kaagdaghan. Huwag lawas eh. Kung ano? Kung bilya. Alias pugi. Pugi. Di lagi mo kaagdaghan kay artisan mo. Para ba sa orang katong ulit ako pagkain ko nga pag-diet. Sa ala pa lagi mong tizan, may abs. Sa karon wala na may abs. Ano ko ro? Kaya mo malagang iluto tanan. Napuntis ako kay arong ako ay katabang daring limuil. Hala, bagat man. Kara, una sa. Ana, anda, alala. Kara, una sa. Ha, akare. Kara. Pato ka. Taksak ka na to. Ala. Ang bagata man di ay. Sa. Sa. Oh, ginoo ko. Asa man nilapit? Ya, baga. Dodo. Yung mo na ilalin ng trabaho, ah! Makabughat. Naku, bugat. Bugat man di ay.